alias Buldon atol sa gipahigawin nga drug buy-bust operation sa kapulisan sa Panabo City Police Station ilawom sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Dexter Cuevas, acting chief of police, kauban ang mga personay gikan sa Sikan Davao Norte Provincial Mobile Force Company o PDEA Davao del Norte alas 5:58 sa hapon sa barangay New Visayas, Panabo City, Davao del Norte. Ang maong dinapan anaa sa 46 anyos ang pagidaron, Minyo ug Lomolopio sa barangay San Francisco, Panabo City sa Nisgutan nga probinsya. Nasikop ang usa ka suspetsado human kini napalitan og gituang siyabo sa nagpailang puser buyer nga membro sa PNP. Nakumpiska mao ang duha ka sasi adunay sulod sa gituang nga siyabo nga mitimbang og 5 gramos kapin nga adunay standard drug price nga balor sa 34,500 ka pesos. Anggong nakaron sa prisuhan ang suspetsado og nagatubang sa kaso ubos sa paglapas sa Section 5 ug Section 11 ilawom sa balaod sa RA 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang kapulisan sa Panabo nagapasalamat sa mga katawhan sa pakigtambayayong sa pagsugpo sa illegal nga droga sa syudad aron mahimong safety ug luwas ang komunidad. Katropa, luya ba ang imong lawas? Pagsanson vitamin C kanunay para lagsik ang imong immune system. Alang sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabri, ex-FM